Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pag-reaksyonan ng usa ka bride o groom bali nga nanganta o nagkanta sa ilang kasal bali didto sa simbahan. O atong tan-awon ni kini nga kuan kay nindot po ni nga ilang gikanta mao ang kanta sa kuan, kanta ni Bryan Adams ug ni kuan Bryan Adams sa Celine Dion man siguro ni kanang I finally found someone. Atong tan-awon kung unsa po ng ilang pagkakanta po o nag-live ba nila o nag-record lang daan. Atong tan-awon kay sa akong kuan nindot kay audio nindot kayo. Kaya ako mo po nang nakita po sa panahon nga nagpangita kong i-content lagi o ako nakita ni sila mao ning ako ning pag-reaksyonan karon. Okay? Sige. Sa mga bag-o diha nga nakita sa atong video karon, mas matingala ang mga atong giputol-putol lang atong video kung gituyo para kay kita usa ka reaction video man magatag tag opinion o diha dayon sa pagputol atong atagan og reaction o opinion kay para di na ta makalimot pag adto pas katapusan nato uwaton gali. Diha dayon sigida atong ikuan atong mag-react din ta. Pero kung sa katapusan natay mga idugang nga mga kuan didto po dato pang sulti. Pero kung kamo nga wa mo gana di mo ganahan nga nay magsigyaw-yaw bali o susamay ngunani nga nay nag-react ato mo po ibutang ang link ani sa description diha sa ubos ang link bali sa original nga video. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Wala tayo laing gihuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Wapo po gabi ka. Lakaw po bali ang bride po ba? I finally found the one who makes me feel complete. Started over coffee. Started out as friends. It's funny how from simple things the best things begin. Ay sa bali kini siya nagkuan ni bali sa ilang kasal ato gi mga klaro gid ang pagkanta bali nila karon nga naka-record ra bali o naka-record ra sa studio bali ni o gi-record na daan kay kung live pa ni nga ilang gikanta bali di kuan bali ni siya kanang maglanog-lanog bali sa simbahan bali o muiko gali o klaro man kay nga record na daan so nag-lip-sync ra bali sila. This time is different. It's all because of you. It's better than it's ever been. 'Cause we can talk it through. Di ba? Grabe ka klaro kay sa audio bali ba? Was can I call you sometime? That's all you have to say. To take my breath away. Base po ng simbahan po nga ay murag ka ng gamit ng mga kuan baling para panindot gali sa kuan para panindot sa audio bali kung naka-video ay naman po yung anagod po pero sa ako lang tan-aw lang po murag nag-record na sila daan kay record na daan nilang tingog mura po sa akong opinion bali kay lisod magugay nga ang imong emosyon bali o ang imong gibati diha sa imong kasal din ba kay makuan no kay grabe na mga handa bali paghandaan bali ninyo so mga preparation bali sa inyong kasal so ma-overwhelm na ka ba sa kuan sa panahon nga diha sa panghitabo na kintay o sa inyo ng kasal na gyud bali di gid na niyo makanta gyud tarong gyud di ba? This is
it? Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, It just got to be you. My life has just begun. I finally found someone. Pero makakwanta kung bali kung sila gini nag-record po nito sa kuan kita studio ra bali nag-record. Grabe kanindot kay sila nga tingog. Oo, tanawar ko ng output karon sa ilang tingog ko. Murag original. O sa lalaki lang di lang siya bali raspy ang iyang tingog. Kaya sa original ani pagaw-pagaw magtingog ani pero nindot gyapon. Nindot kay sig tingog. Sila duha bali og tingog. Kung bisag dili ni live bali nga diha sa kasal nila gikanta. Oo. I finally found someone. Diba? Nindot ang tingog ng lalaki. Sila lagi duha, nindot ang tingog. Did I keep you away? I didn't mind. I apologize. Maybe that's fine. I'll wait forever just to know you were mine. I love your hair. It's I love what you wear. meant to time. You're exceptional. I can't wait for the rest of my life. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, Kaya sa ingon aning nga kuan, ingon aning nga wedding bali nga nanganta bali ang bride o groom bali. Daghan naman gidagbuhat ani pero sa ila gud ako walang ko na kuan aning sa ilang tingog bali nga ingon nga naka-live dili pero nindot gid noon kay nindot gid inon sila mga tingog nga naka-record ra bali nga na sa studio din sa ila ng diha na gid sa kasal bali kuan na gyud pagkanta nila lip sync ra gyud ang kuan nag-lip sync ra bali sila pero nindot gihapon nindot ang mga tingog ng mga tao nindot kay sila duhag tingog. It's got to be you. Oh yeah, my life has just begun. I finally found someone. 'cause whatever I do, It just got to be you. my life has just begun. I finally found someone. Oo, nice pagkakanta nila bisag sa studio ra naka-record na daan bali ba. Okay, atong nadungog karon og nakita ang usa ka bride o groom bali nga nagkanta sa ilang kasal bali o mintrans sa panahon nga ni paso bali ang iyang bride bali. Oo. Nagkanta bali sila sa ilang team song siguro na nila. Pero nindot kayo, pagkakuan ko ba kay di na to kuan nga live ning pagkakanta nila sa diha sa simbahan bali kay kung live nila nga gikanta ni kuan bali mga kuan mag-iko-iko man gud o mo iko-iko baya. So sa atong nadungog karon dili murag na sa studio ang kuan ang output bali sa ilang audio bali. Makaingon di ko nga nag-record nila ni daan nga to sa studio bali pag abot diha sa simbahan nagkanta ra bali sila nga lip sync bali. Okay? O di ba? Mato mo maklaro gud sa kuan pero sa kuan bahin sa tingog gyud bisan pag sa studio na nila gi-record
nindot sila mga tingog yapon. Diba? Ato ba yung madungog? Nindot kayo. O unsa po ni nga studio bali ng ilang gi-recordan bali gabi kanindot magig kayo pod og output pod sa ilang tingog o sa ilang music bali. O grabe kanindot kayo. Nindot sila makakuan ko dili kaingog nga nang nagkuanta sa ilang kasal nga wala naka-live ang ilang pagkanta dili kaya nga ang kuan nga to diri ang ilang mga tingog na bisag wala sila sa simbahan nag-live og kanta nindot gyapon ang ilang mga tingog bisag dito naka-record sa studio, di ba? Oo. Oh, sige. Sa inyong kasulti sa atong video karon, i-comment niyo sa atong comment section. O sa mabag-o diha nga nakakita sa atong video karon nya ganahan ka, wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ibang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Pag-follow na lang po sa akong Facebook, nasa description na to, gibutang link bali. Kung gusto mo dito mo tanaw ang ubang mga video at mga pong i-upload dito. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.